Buot sa tribong Atamanobo sa Talaingo, Davao del Norte, nga mamahimong coffee corridor sa Davao Region ang lungsod. Busa padayon ang ilang paningkamot nga mapalambo ang ilang umahan sa kape. Apan padayon sab ang ilang pag-atubang sa sugilanon sa coffee farming. Kini ang RTV Presents ni John D. Esteban. Kadaghanan kanato dili kumpleto ang adlaw kung dili makahigop og kape. Brewed coffee, 3-in-1 with milk, iced coffee. Way asukar, bisan unsa, basta kape. Kay daw, coffee is life. Ang Davao Region ang ikaduhang top producer sa kape sa Pilipinas. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority ni adtong 2021. Moabot sa kapin 10,800 metric tons. Nagsunod kini sa Soxargen, nga dunay 21,000 metric tons. Usa sa mga mitampo sa maong produksyon ang tribong Atamanobo sa Sitio Oraya, Talaingo, Davao del Norte. Kulag yun ang ihang kuhaon. Kay dili siya pwede matandog ang kuan. Kay kaning magsunod ani na pa may mosunod ani nga mubunga siya dire. Sayo pa lang sa buntag, ana-ana sa umahan ang Atamanobo nga si Ana Andamon aron mag-ani og coffee berries. Siya ang purok leader sa lugar. Katabang siya ma'am kay tungod sa dako-dako niya income, dako na siya katabang sa among panginahanglan sa panimalay pareha sa mga estudyante o uban pa nga gikinahanglan namo ang mga gastuson sa kada adlaw. Sa usa daw kapunuan sa kape nga nag-edad 3 ngadto sa 4 anyos, usa ka kilo nga coffee beans ang ilang ma-harvest nga mabaligya sa mahal nga presyo, 300 pesos matag kilo. Dako ang demand sa kape karon. Di sama kaniadto nga wala kaayoy buyer ug barato pa ang palit. Daghang Atamanobo sa Talaingod, miyembro sa Takoga, kung Talaingod Coffee Growers Association. Buot nila nga mapalapdan ang ilang coffee farm. Arabica ang klase sa coffee nga ilang sagad nga ginatanom dinhi sa ilahang lugar sa Sitio Oraya. Kay kini man daw tong halinon sa market. Ug mukabat sa 15 hectares na ang ilahang natamnan ug punuan sa kape dinhi sa lugar. Ug buot pa nila nga palapdan pa kini aron mamahimo ng coffee corridor ang Talaingod sa Davao del Norte sa Davao Region. Actually, it would be talagang magiging coffee corridor kami. And if we could plant around 1 million trees throughout Talaingod, siguro ma-achieve namin yon. Meron na kami, 12 hectares namin na ito, farm part, pero yun nga, nagkaroon kami ng mga failures na ngayon. Nagtatry kami na i-rejuvenate. Apan ang nakapait sa pagsustiner sa pag-umaog kape, mao ang mahal nga farm inputs. Kulang kami sa pananim sa ngayon. Another factor that consider na isa sa mga challenges ng isang mag-uuma is yung very high cost of fertilizer na nahirapan talaga kami, wala kaming pang pondo ron. Another factors na problema ng challenges namin is yung farm to market road, of course. Nahihirapan kami sa mga transporting ng mga gamit, logistics. Bisan unsang klase sa variety sa kape, mutubo gayo daw dinhi sa Talaingod tungod sa klima ug kalidad sa yuta. Apan, dili kini igong rason aron makumbinsi ang farmers nga mag-uma og kape. Daghan gihapon ang mas mupili sa pagtanom og mga high-value crops ug gitawag nga cash crops, sama sa saging, mais ug pinya, tungod paspas ang kita. Dili usab maabot sa produksyon ang local demand. Continuous ang ato ang support sa production. So, included dira ang pagpanghatag og mga planting materials, mga quality planting materials kay para kinsa tong gusto mo expand nga mga farmers, especially ato ang mga IP. When it comes to rehabilitation and rejuvenation, ang isa sa ginahatag sa Department of Agriculture is number 1 is fertilizer para ma-sustain ang growth sa ato ang mga commodities. Aron dili mo sangpot sa pait nga kapalaran ang industriya sa kape, makanunayong suporta ang kinahanglan sa atong mga kugihang coffee farmers, sama sa mga Atamanobo. Kauban si Giorgio Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.